Karong adlaw lang giendorso na sa kongreso ang impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte ngadto sa Senado. Atong sada ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sa ulahing adlaw sa sesyon sa Kongreso, una ang ilang break alang sa midterm elections, giendorso sa mga kongresista ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Gikumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco nga ana sa 215 ka mga kongresista ang niendorso sa ikaupat ka impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Una pa man ang ipahigayon nga plenary karong hapon. Sobra ang maong ihap sa mga kongresista sa 102 o 1/3 lang sa ihap sa mga sakop sa House of Representatives nga gi-require aron matransmit ang impeachment batok ang VP Sara ngadto sa Senado nga mo'y magsilbing impeachment court. Gimanduan na sabmatud pa sa Senate Secretary ang staff members sa Senate Public Information Bureau nga mag-andam sa posibleng pagdawat sa impeachment complaint batok kay VP Sara. Apan sumala ni Senate President Cheese Escudero, wala nang andam og bisag unsa ang Senado kalabot sa impeachment hangtod sa tinuod na kini. Sa karon, wala pa'y komento si VP Sara kalabot ni ini. Apan miluwat og pahayag ang igsuon ni ini nga si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte. Gitawag niya nga desperado og politically motivated ang paningkamot sa pagduso sa impeachment batok kang VP Sara. Klaro matud pa nga act of political persecution ang dinalian nga pagkolekta og pirma sa pipila ka magbabalaod sa pagpanguna ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin og pagduso nga gilayong aprubahan og matransmit ang walay basehan matud pa nga impeachment case. Gibutyag sab niya nga ang pag-abuso sa gahom dili matud pa maundang nga mopabor sa nang daog-daog. Ginakuhaan pa og pahayag ang igsuon ni VP Sara nga si Davao City Mayor Baste Duterte ug amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Sara, karong hapon lang nadawat na matod pa sa Senado ang impeachment complaint nga gitransmit gikan sa Kongreso. Sa Facebook o sa live video ni Senator Bato de la Rosa karon lang hapon, sumala niya nga most probably matakel nila sa Senado ang impeachment karong pagkahumana sa eleksyon sanglit mag-adjourn na sab ang sesyon sa Senado karong adlaw. Ug dugang pa niya nga isip maglingkod sa 24 ka mga senator judge sa impeachment trial, sumala niya nga mahimo siyang politically neutral sa mga articles of impeachment sa pagsugod sa impeachment trial. Gipagawas sa sab karong hapon ang mga pangalan sa 11 ka mga kongresista nga magsilbing prosecutor sa impeachment. Lakip ang duha gikan sa Mindanao nga mga kongresista nga sila General Santos Lone District Representative Loreto at Charon ug Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Flores. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.